DXDC Radyoman Report. Dili ordinaryo ang nahimong pagpaningkamot o garbo nga gihatag sa Davao Eagles human nga sila nabutang sa rank number 6 sa paghuman sa Palarong Pambansa 2023 sa Marikina City nga gipahigayon gikan July 29 hangtod August 5, 2023. Subay sa official medal tally sa maong multi-sport event as of August 5, 2023, nauli sa Davao Region ang 21 ka mga gold, 18 ka silver ug 28 ka mga bronze medals. Sumala ni Jenielito Atillo ang spokesperson sa Department of Education kung DepEd 11, pinakataas kini nga pwesto sa Davao Region sa Palaro human nga nag-champion ang delegasyon sa Palaro ni atong tuig 2003. Atol sa Palaro, gilayong nadawat sa mga atleta nga nakakuha og medalya ang ilahang cash incentives diin 25,000 pesos alang sa gold medalist, 5,000 pesos alang sa silver medalist ug 3,000 pesos alang sa bronze medalist. Karong tuiga nakuha sa National Capital Region Athletic Association ang kampyonato. Samtang ipahigayon usab ang Palarong Pambansa 2024 sa Cebu City. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Kirby Manzon, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.